Spike and friends, kinsa unang gipasangin lang ni patay sa ilang amo sa Talisay City, aduna nay bag-ong mga amo. Ano ang report ni Femari Dumabo? Sakay na niining puting pick-up o gisod sa cage, sila si Spike ug laing 5 pa ka mga iro aron ihatod sa ilang bag-ong shelter. Sila ang mga binuhing iro ni George Mayol. Kinsa unang gibalita sa miaging semana nga namatay, human gingong giunay sa iyang mga binuhi. Apan sukwahi sa mga naunang balita, nasayran base sa death certificate ni Mayol nga namatay kini human giatake sa kasing-kasing. Wala pa mapupos ang 14 days apan gimando ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga iparelease ang mga iro. Ilabi na ngadto sa mga gustong mosagop. Usa kanila si Alexa Ina, kisa mitugan nga dula na sa usa ka gatos ka mga iro ang ilang gitabangan nga naa sa ilang shelter sa Canasuhan, Carcar City. Naluoy ko nila. You've been pila ka years sa gani mga rescue? Sobra na 10 years. Oo. So, bitaw, ganun nakuan ka ma'am, naluoy ka? Wala gipasanginlan ba na akuan, pero ako kapila na jud ko napaakan ba. Kanang grabe na kay to akong paak, pero di raman gyapon ko matagamot, tabang raman gyapon ko nila. Andam ng kapuy-an ni Spike ug kaubanan. Duha sa kaubang mga itoy ang namatay matud patungod sa stress sud sa dog pound. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.